lugar niya o space pwede ra gyud sa sako tanan. Tara. Naman na nakutan ng daraan. Kamatis. Ana ko giandam diri nga animal manure nga gidugmok na isa baka ato na ni ibutang diri sa akong bagong gitanom. Na siya nabuhin niya ang sako. Nanarang paagi. Magbutang na dai ko sa animal manure ani. Na tuyukan na to na siya diha. I-apply na to ang atong gieskulahan kay humana matas agriculture ari na sa balay mananom. Ano siya? Na si kataplin. Tanan. Ano na siya no? Wala ta kutob kay agtiwas ta og katang. Indot ta kay na siya og namunga no. Na napay maani.